Wala na ba dyo'y laing available nga lawas nga pwede na akong masudlan? Except sa akong lawas, Senyor San Pedro. Kay gi-offeran man ko kunin mong mga mananap. Una, lawas sa itoy. Ikaduha, lawas sa iring. Lawas sa mga mananap lang nga available ni panahuna, Joseph. Wala na'y available pang tao nga pwede ni mong sudlan. Pero Senyor San Pedro, na ako'y katulong offer. Apan ambot kung makauyon ka ba? Kung mauna, unsa man pod na. Kana mao ang lawas sa unggoy. Samot nga wa ko makauyon anang mananapa, Senyor San Pedro. Nagantos manggani ko aning ako now. Samutan pa ba nako anang mananapa? Ay naaragid na nimo. Naglabad ang akong nimo, Joseph. Senyor Pedro, nagkatol bisag way katol. Ako pod galibog pod ko nimo. As kang paita. Unya, Senyor Pedro, di man jud ko ganahan sa mga mananap nga imong gi-offer nako. Asa naman lang ko pwedeng musod? Gana mauna lang gyud ang pagbalik sa imong yutan-on nga lawas nga nahibilin tuas sa kalibutan. Pero gusto ko magpakabuhi sila ing lawas. Wa na ko'y laing mahimo ni ana, Joseph. Apan kun mupili ka, sabisan asa atong mananap, mamahimong magpakabuhi ka sa lain nga lawas. Inigbalik nimo didto sa yuta. Busa karon, kinahanglan ka na gyung magpili. Joseph, kumusta ka na din ha? Abi ni mo nagdamgura ba ko kabi eh. May balik na daw kuno ang Ginoo aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Og pertijud na akong lisanga sa nahitabo. Tungod kay naigo daw kuno ko sa kilat. Og mao nalay ako namatnunan. Nga damgura di ay tuntanan. Kunain ka naman karon, Joseph. Manghinaot ko nga nagmalinaon ka na. Sakit man sa kumbahin nga wa ka na. Apa na kamot ko nga makamubon. O kay bao ka ba? Ang tudkaran guilty gihapon ko sa ako nahimo nga kasalaanan diha nimo. Kapila ko man litukon ang puwang pasaylo. Apan dili ko na madungog pa ang imong tubag. Tungod kay wa ka naman. Manginaot ko, Joseph. Nga nakita na nimo ang akong kinasing-kasing nga pagbasol. Ug unta, makakita pata pagbalik. Aron personal ko nga mangayo nimo og pasaylo. Apa na pangutana, magkatagbo pa ba kay ha ang atong masigkadan? Ang pagpakabuhi sa kalibutan, usa ka maayong regalo gikan sa kahitasan. Apan mag-unsa man kini kun dili nimo hatagan og bili. Unya na ba nimo makita ang kaimportante sa tao kun wa na kini? Naumol ang mga sa humantintala sa yawa si Adan ug Eva. Hinungdan nga nakaangkon kita og mga salang panulundon. Ug ang bunga niini mao ang kamatayon. Matag usa lain-lain ang mga kasalanan. Depende sa mga binuhatan. Ug wa kita makayabaw kung asa gyud ang atong padulngan. Busa samtang sa yupa, may panahon ka pang mupili kung unsang klasihang daan ang imong subayon. Daan paingon sa kalampusan o ang daan paingon sa kalaglagan. May numdum kaayo ko din dapita. Mao kini ang founding. Diin din hinaligid si Joseph.
Sa diha nasabod ang iyang duha ka mga tiil. Sa pisi sa kabaw, nga excited na kaayo nga motuna ug mulunang dinha. Napunuin taon sa lapak ang tibuok niyang kalawasan. Mata ug ngipo na lang gud ang makita niya kaniadto. Ug mauto ang last namong panag-uban ni Joseph. Kay mikuyog naman ko pagkaugma sa akong kabit. Gibaligyan ako tanang kabtangan, apil ang kabaw. Hasta nga among dako kayong bahay. Ug tapot sa lawas na lang jud ang akong gipilin niya. Gibaylo na ko ang kakugihan o kabuutan ni Joseph sa usa ka kabit lamang tungod sa akong lawas nung panginahanglan. Kay lagi, dili na siya makahimo pa sa paglipay na ko tungod kay kapoy ng iyang lawas gikan sa trabaho. Naningkamot siya aron makapundar ala sa umaabot na mo mga anak. Para sa kaugmaon ni ini, apan sa dakong kasayon gibaliwaaran na ako ang tanan. Pagkasalbahis na ako, mas gihatagan pa na akong priority ang akong kabit nga walaing plano kundi ang mangwarta lang na ako. Kung buoto na unaon, ako ang sadaan sa tanan. Hinungdan nga nawa siya dinhi sa kalibutan. 1 week na nakalapay. Sukat nga nalubong siya. Apan hangtod karon na wa gihapon ko makamove on. Kanunay kong gihasol sa akong konsensya. O karon pa na ako na-realize, Joseph, na mas importante di ay kayo ka sa akong kinabuhi. Tinuod ba ning ako nadungog? Malu? Tinuod ba ang ako nabati? Joseph? O Malu, ako kini, ang imong bana. Ug dako kong buhi. Time pa naglibog ko. Ayaw libuga imong kaugalingon. Tungod kay ang patayng lawas nga gilubong dito sa sementeryo. Dili kadto ako. Dami body kadto. As in fake nga lawas. Gisabutahin ako ang mga doktor, maingon man mga embalmer. Aron sa ingon patuhuon ka nga wa nako. Diyos ko. Sabutahi lang ang tanan. Nganong gibuhat ni mo ni? Tungod kini adtong adlaw. Dili pa ko ready nga magpakita nimo. Di pa ko ready magpakita pag-usab. Tungod kay magbalik-balik sa kung panumduman ang imuhang gibuhat. Nga sa ato pa. Kay nagpakita ka naman ako karon. Andam ka na. Ug imuhan akong napasaylo. O Malu, tungod kay nakita na nako ang kinasing-kasing nimo nga pagbasol. Ug nadawat ati ka sa ikaduhang higayon. Isip akong asawa. Malipayon kay ko, Joseph. Mahimo bang mugakos ko nimo? Ngano gundi? Apan ayaw una sa pagkakaron. Pailisaw na ko. Tungod kay adto pa ni part 1 hangtod karon na part 7 kining akong gisuot. Baho na kay kog patay. Tara, manguli na ta. Aron sa baka ilis pug ka. Amaw.